Mga igsingkudan ni Kristo, may gabi ka natuntaran. May gabi, Father. Karong Domingguha, mawang last Sunday in ordinary time, atong gisulog karong Domingguha, ang Christ the King, si Kristo Hari. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maghinulusol kita sa itong mga sala, aron manabtan sa pagsaulog niming santos nga misa. Ikaw ang ipadalaron pag-ayos sa mga minulusulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianherong patawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan, aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dahil kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadayat sa iyang mga tao din sa yuta. Ginoon Dios langit nung hari, Dios Amahan makagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoo nga so Kristo bugtong anak sa Amahan, Ginoon Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdo no Heso Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos nga gamhanan ug maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dautan ug gibag-o mo ang tanang butang. Diha sa imong anak nga si Hesus Kristo ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta magsangyaw unta sa imong himaya ug sa walay hunong magdayeg kanimo. Kini among gipangay pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya miadto kang David didto sa Hebron ang tanang banay sa Israel ug gignan nila siya. Kami imong mga kadugo sa nangaging mga panahon nga si Saul mo'y among hari. Ikaw nangulo ka namo ug gingnan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelita o ikaw ang maghari kanila. Busa ang mga pangulo sa Israel, miadto kang David, didto sa Hebron, ug nakigsabot siya kanila, atubangan sa Ginoo, ug gidihugan nila si David, ingon nga hari sa Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako nga gingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga gingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Og karon nagabarog na kami sulod sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem gitukod ingog usa ka syudad nga gipundok sa kayusa. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga gingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo.
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Pasalamatin ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong tako sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga maoy nagluwas kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Si Kristo mao ang nakita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganay nga anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga tua sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita. Mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay aron siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak magupot sa bugos na kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak pagsiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia. Bulahan kadtong makasunod sa gingharian ni David, among amahan. Bulahan sila nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Alleluia. Ang ginuman kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasay ka sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw nikaw o Ginoo. Nagtindog dito ang mga tawo nga nagtanaw, samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudayo nga nag-ingon. Giluwas niya ang uban. Paluwas sa siya sa iyang kaugalingon kung siya mawang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Miduol sila o gitunulan siya bino ug miingon. Kung ikaw ang hari sa mga Hudayo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus gisulat nila kining mosunod. Kini siya mao ang hari sa mga Hudayo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbantay didto mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mao man ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani adinhe gisilutan sa morang silot. Apan ang silot naton duha ngay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa aton nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Jesus. Jesus, hinumdumiin taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya. Sultihan ko ikaw. Karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Mga isikudan ni Kristo, mayang gabi ka naton tanan. Mga igsuon, kung maghuna-huna kita og usa ka hari, unsa man ang atong makita? A king with a crown of gold. Adunay korona nga bulawan. A throne of power. A kingdom
with glory and victory. Adunay crown nga bulawan, adunay trono sa gahom, adunay gingharian sa himaya ug kadaugan. Mao kana nga atong pagtuo sa usa ka hari, o mao kana atong panlantaw sa kung unsa ang usa ka hari. Pero lahi kaayo ang hari nga atong gisugat karon. In our gospel, our king is not seated on a golden throne, but hanging on a cross. He wears not a crown of jewels, but a crown of thorns. Tanawa. He rules not by force, but with love. This is the shocking beauty of Christ the King. He reigns not by domination, but by compassion. Ang paghari sa Ginoo dili pinaagi sa gahom, kundi pinaagi sa paghigugma. Karon atong pamalandungan ang mga punto ni atong ebanghelyo. Una, Christ is a King who stays with us in our suffering. Si Kristo usa ka hari nga miduyog kanato diha sa atong mga pag-anto, sa mga pagsulay sa kinabuhi. Diha sa cross, Jesus was surrounded by pain, insults, betrayal. People mocked him. Gibugal-bugalan siya. Kung ikaw ang hari, luwasa ang imong kaugalingon. Gibiay-biayan siya sa mga tao nga naglibot kaniya. But Jesus chose not to come down. Ngano man? Ngano kahangwa mga naog si Jesus gikan sa cross? Because if Jesus saved himself, he could not save us. If Jesus saved himself, it would only mean a selfish act. Ug tungod kay si Jesus, buot gayod nga muluwas kanato, iyang gituman kini pinaagi sa iyang pagsakripisyo sa cross. Our King is not far away. Dili siya layo sa atong mga kasakit ug mga kalisod. Dili siya lahi sa atong mga luha. Dili siya foreigner sa atong mga kasakit. Miduyog gayud siya kanato. He is the King who stands beside us. Ana siya nagauban kanato. The mother grieving for her child. The father who feels the weight of providing for his children. The youth struggling with pressure and fear. The elderly who feel alone. The sinner ashamed of past mistakes. Mga igsuon, ana si Jesus kanunay, nagduyog kanato, tupad kanato. Christ's throne is the cross. And from there, he proclaims, you are not alone. Wala ka mag-inusara, kauban ko kanimo, diha sa kanunay. Ikaduha, the good thief reminds us that it is never too late to choose Jesus. Ang kawatan, diha kauban nga nagbitay sa tong Ginoo, nagpahinumdum kanato nga dili pa ulahi ang tanan sa pagpili kang Jesus. Among the two criminals crucified beside Jesus, only one saw the truth. He looked at the suffering king and prayed the most humble prayer in the Bible. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Walay drama. Walay excuses. Walay bisag unsang pabulak ng mga pulong. Just a simple, honest, broken prayer.
Ginoo, hinumdumiin tawon ako kung maghari ka na. And Jesus answered with the most tender promise, today you will be with me in paradise. This is the heart of our King, mga igsuon. Mao kini ang kasing-kasing sa tuang hari. A king who forgives. Usa ka hari nga mapasayloon. A king who welcomes. And a king who gives hope till his last breath. Maybe some of us carry guilt, shame, wounds from the past, or decisions nga hangtod karon dili nato malimtan o dili nato madawat. But today, Christ the King whispers to you, dili pa ulahi ang tanan, come back to me. You are still loved. Gihigugma tika. Ikatulo, Christ the King invites us to make Him King of our lives. Yes, Jesus is the King of the universe. But the real question is, hari ba siya sa atong kasing-kasing karon? Is He the King of your family? Diya sa atong pamilya, sa atong panimalay. Si Jesus ba ang naghari? Is He the King of your decisions? Is He the King of your relationships, your time, your priorities? Siya ba ang hari sa imong kinabuhi karon? Kay daghan kaayo ug nagkalain-lain nga mga kings o mga hari dinhi sa kalibutan. The king of pride, the king of money, the king of anger, the king of unforgiveness, the king of selfishness. These things pretend to give happiness, pero in the end, they only enslave the heart. It only enslave our hearts. Christ the King, however, liberates. He sets us free. He brings peace that the world cannot give. Siya lamang ang naghatag kanatog kalinaw nga dili maikahatag dinhi sa kalibutan. Let this feast be our prayer. Lord, reign in our hearts. Be my King. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon nagpakita kanato sa usa ka hari nga anaa sa krus. A king who chooses love over power. A king who saves by sacrificing himself. A king who whispers to every sinner, every broken heart, today you can begin again. This is our King, a King whose kingdom is mercy, whose throne is the cross, and whose crown is love. May we welcome Him, honor Him, and allow Him to reign in our hearts. Christ, our King, reign in us forever. Hinaut panta. Amen. Palihog manindog. Karon nato'y padayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa Dios sa ngamahan makagagawom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo, sa Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pa'y katuwigan. Diyos kan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Diyos ikan sa Diyos nga matuod. Gianak dili binuhat usag kiniya samahan. Pinagi kaniya ng himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, galan sa tong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit.
sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya manglawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansan sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo samhan. Mobalik siya nga mimayaon haron sa paghukom sa mga buhig sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sanak, dungan sa mahanog sanak, gisimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Mudangop kita ngadto sa Dios sa atong amahan ang tinubdan sa tanang butang maayo. Uban ang mapaubsanong kasing-kasing pangayo nato kaniyan tanan nga atong gikinahanglan aron kita magpuyo diya sa iyang kahayag. Magampo kita. Langit nung amahan, maabot ka namo ang imong gingharian. Langit ng amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga sa atong pagtuo diha ni Kristo, ang hari isipon natong mas bililhon ang mga butang sa gingharian sa Dios, labaw kay sa mga butang dinhi sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, maabot ka na namo ang imong gingharian. Nga sila nga anaa sa pangagamhanan, maningkamot nga mapanalipdan ang katungod sa mga mamumuo, sa mga dunay kabilinggan ug sa wala ipakatawo nga mga kabataan. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, maabot ka namo ang imong gingharian. Nga sa kanunay tinguhaon nato ang pagtukod sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, maabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang tanang masakiton ug silang nga nagantos makasinati sa makaalim nga gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, maabot ka namo ang imong gingharian. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga sa Binarbol Chupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, maabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang tanang nga matuhon nga mihalina, makaambit sa kinabuhing tunhay didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, maabot ka namo ang imong gingharian. Langit nung amahan, sudo nga kaming imo mga alagad, o pataling hugi kining amo mga pag-ampo, nga among gipadangat uban ang pagtuo. Kini among gipangay pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Dahil ikaw, Ginoong Diyos, tanang kalibutan kay gikan sa mong kamanggihatago, nang dawat namo kay magihalad kanimo, ang panyabot sa iyo taginama sa kamot sa mga tawo may kanakalan sa kinabuhi alang kanamo. Dahil ganun Diyos ang tod sa kahangturan. Dayon kaw Ginoong Diyos tanang kalibutan kay gikan sa mong kamanggihatago, nang dawat namo kay magihalad kanimo, ang binungabot sa iyo taginama sa kamot sa mga tawo may makiningalim ng espirituhano na alang kanamo. Dahil ganun Diyos ang tod sa kahangturan. Paliw manindog, mga igsoon pag-aampo kamurakog ang inyong sakripisyo dawata sa Diyos nga amahan, makagawom sa tanan. Dawaton nun ta sa Ginoo ang mga sakripisyo gikan sa makamot, alang sa pagdaig, pagimaya sa iyang ngalan,
o galang usab sa mga kapuslanan sa tibok niyan santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami kanimo nining sakripisyo sa misa, pinaagi niini ang katawhan giuli ni Kristo nga anak kanimo. Magpadangat unta kini sa kayusaw kalinaw alang sa tibok kalibutan. Kini among ipangay pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayon niyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Mapasalamat kita sa Ginoo aton Dios. Angay ug matarong. Santos nga man Diyos nga tunay makagawom sa tanan nga matarong gayong pasalamat kami kanimo kanunay sa tanan daping. Kay gidihugan mo nga pare nga walay katapusan ug hari sa tanang kalibutan, si Jesu-Kristo imong bugtong anak kamong Ginoo. Dito sa altar sa krus sa iyang paghalad sa kaugalingon nga putli nga biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tawo. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya nga na kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug walay kinutuban. Ang gingharian sa kamatuoran ug sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug sa grasya, ang gingharian sa katarong sa gugma ug sa kalinaw. Ug busan ta na ang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabagong awit sa pagdayeg. Duyog usab kami sa tanan mo mga anghel sa langit, sila pagsangyaw sa mga walay hunong nga himaya, yasus kaawit sa pagdayeg sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan, daygon ang lagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan. Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas sa dugo na Jesu-Kristo among Ginoo. Sa papasakit sing kaugalingon, mikwa siya upan, pasalamat kanimo. Mipikas miatag niini ngadto siya matinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini makon lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sama pagitapos ng panihapon, mikwa sa sakalis, simpasalamat kaniyong pag-usab, mihatag ni ini ngadto siya matinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa kundugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo gahalas ta ng mga tawo aron mga salama pasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw na Jesu-Kristo nagahalad kami kanimo amahan, inimpan sa kinabuyog kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginayong simbahan sa tibok kalibutan, himuha nga mahimpit kami sa gugma. Uban ni Leo among papa ni Julito among obispo sa tanang mga paring. Hinumdumi nga sa mga igsoon niya nga matay ang kalay ni Froilan Maria Francisco Maria, ni Sia Simplicia George Conrada, Susano Emiliana Clifford Shane, Artemia Claudio Casiano Jeremvit Victor, tanang mga kalagang pahinungdan ni Santos nga misa karon. Malao mo niya mabanhaw sila ang tanan nga matay di sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsulon sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming ngayon ni makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan niya ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan niya mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila may kaw nga daygon ug amay kaw nga himayaon, pinaaga na Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag na kanimo makagawom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, at tanan do himaya hangtod sa kahanturan. Amen. Karon magamit kita samahan atong gamit ang mga pulong itulo kanato sa atong manunubos. Amahan namo ana sa mga langit, pagdaigyon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, og dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanan daotan, natagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunes sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik na so Kristo, among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo so Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton na tayo kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita tato paginig sa unay kalinaw. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mo kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Wala nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo Dios, angay mo kalawat kanimo, apan pamulong lamang nga mamaayo ako. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahanturan ug maghatag ngadto sa iyang katawhan sa gasa sa kalinaw.
Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo, ang hari sa tanang binuhat. Nga kalanon alang sa kinabuhing dayon, tabangi kami pagpuyog kinabuhi nga subay siyang ebanghelyo. O dada kami nga na sa kalipay siyang gingharian nga tunhay, din siya buhi ug hari hangtod sa kanturan. Palihog man lingkod alang sa mga pahibalo. Mga pahibalo, ang ikaduhang love offering collection sa Nobyembre 16, 2025, mikabat og 41,665 pesos and 50 centavos. Gitagan na kini sa proyekto sa simbahan. Sa miaging simana usab ang atong opisina nakadawat og mga donasyon alang sa proyekto sa simbahan. Diin mikabat og 3,600 nagikan sa Sagarbaria family, Ruben and Helen Maham og duha ka anonymous donors. Ang BEC CBHP Clinic Cathedral adunay baligya nga mga herbal medicines ug duna usab sila ear acupuncture, reflexology ug haircut alang sa mga babayi. Ang ilahang opisina abri kini Lunes hangtod Sabado sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 5. Naay mga baligyang lantern gikan sa provincial jail ginama sa atong mga kaigsuunang PDL o Person Deprived of Liberty na nahimutang sa atuang BEC Center baso na amoy mapilian makatabang kanila. Ang atong parokya sa katedral, pinanguluhan sa Padre Cora, Monsignor Robert Bunguyan, nag-auhag sa kungkinsa katong grasya nga nadawat sa atong grasya nga nadawat in kind, bugas, dilata, kwarta, para sa atong kaigsuunan karon nga anaa sa kahimtang sa dakong paninginahanglan nga naigo sa bagyong Tino. Alang sa choir, ang lay minister na magpakalawat ninyo, mutindog lamang duol sa hagdan, katong naa sa disposisyon lamang ang muduol aron makakalawat sa lawas ni Kristo. Tay balo nga walay misa sa alas 6 sa gabi sa adlawng Lunes, Nobyembre 24. Atong pasalamatan ang atong Mass Presider, si Reverend Father F.N. June Bicoy. Sa atong Lector, Lay Minister, Altar Server, ug Social Communication Team. Palihog mangluhod. Oratio Imparata batok sa korupsyon. Dios among amahan, kaniadto dikto sa kamingawan, imong gipaulan og mana ang imong katawan aron sila makakaon og dili mamatay sa kagutom. Sa samang paagi nangayupo kami kanimo, tagbawa ang among kagutom sa hustisya ug katarong, aron muundang na kami sa pagpangandoy sa gahom, bahandi o kahakog alang sa kaugalingong katagbawan. Humuka ang mga kasing-kasing sa imong katawhan nga natig-a sama kang paraon. Ablihi ang mga mata nga nabuta sa kahakog. Magmadaugon unta ang gugma sa among nasod aron mapukan ang tanang matang sa politikanong korupsyon. Ipatunhay sa ang pagtagad sa kaayuhan sa bagang katawan o dili sa kaugalingong interes o sa kaayuhan sa pamilya lamang. Makakaton unta kami sa pagtanaw sa usa ka isip igsuon o dili mga kaaway tungod sa politika. Kining tuig sa jubileo magdasig unta kanamo sa paglakaw isip usa ka tilingban sa Kristohanon nga nagpanaw kauban ni Maria ug sa mga santos.
Mahimo unta kining kanamo nga usang kapaglabang gikan sa bakak ngadto sa kamatuoran, gikan sa kahadlok ngadto sa kaisog, gikan sa inhustisya ngadto sa katarong, sa pagkabulag-bulag ngadto sa pagkahiusa, gikan sa kawalay paglaom ngadto sa pagkamalaumon, ug gikan sa kadalo ngadto sa paghigugma. Niining panuuna kanusa naghari ang kahakog ug pakawalay pagkabana sa kayuhan sa uban, ilabi na sa kabus. Tabangi kami sa pagbalik lantaw kaniadto sa usa ka Pilipinas nga dungganan o Pinoy-anan sa mga bayani. Tabangi kami nga mahibalik ang integridad sa tanang matang sa panggobyernong pagpalakad sa among nasod. Makakatun unta kami sa tanan nga sa pag-ila sa korupsyon sa usa ka dautan nga makaulaw nga gawi. Tabangi kami sa pag-ila nga ang pagnawkaw kauban sa kaban sa katilingban, ilabi na ang alang sa mga kabus, dili lamang sala batok sa nasod, kundi sa dakong sala sa mata sa Dios. Magkahiusa unta kami, Ginoo, sa paglabang ni adtong lunop sa korupsyon sa among nasod, padulong ngadto sa kaayuhan ug kalambuan. Kini among gipangayo pinaagi ni Jesucristo, among Ginoo. Amen. Maria, inahan sa kalinaw, Santa Catalina de Alejandria, palihog manindog. Ang Ginoo manaka kaninyo. Ido ko ang inyong mga ulot ng pangayon panalangin sa Dios. Ang Diyos nga gamhanan sa tanan, maglikay kaninyo kanunay sa tanan dautan, o magbubo nga mahigugmaon diha kaninyo sa mga hatag sa iyang panalangin. Amen. Maghimo siya nga ang inyo mga kasing-kasing muungod sa mga pulong sa Dios, o maghimo nga mapuno kamo sa mga kalipay nga walay katapusan. Amen. Ikaplagan unta kamo nga mga maalam sa mga maayog, matarong, matinumanon kanunay sa mga balaod sa Dios, ug mga himo kamo nga kauban nga manununod sa mga lumulupyo sa langit. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad nami sa dadanggugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Cristo Rey! Viva!